Mga kapuso, dungan tang maki-good vibes kauban ang Cagayanon host comedian nga si Neil Wayne Quintilla o mas iladong si Lola. Lola, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag, Saino. Thank you very much sa pag-invite sa ako adi-ari sa atong At Home with GMA Regional TV. Happy kay Kusay kay finally no na-meet na gid nako ang isa sa mga banggiitan nga mga host diri sa Cagayan de Oro, and I'm so happy to be here. Daghang salamat for inviting me. Lola, it's our privilege pod nga gimuhang gidawat ang amuang invitation diha kanimo. Ug usa ta magsugod, Lola, unsa ba imong hugot karong buntaga? So Saino, daghan kaayo ko hugot, pero ang isa ka pinaka-importante nga hugot gyud nako labaw na karon nga pandemic kay in Tagalog lang siya, Saino, gitawag siya nga ang mabait na kapitbahay, walang password ang wifi. So karon sa importante gid kaayo nga manghatag gyud ta og mga wifi sa atong mga silingan, no? Labaw na og kato nanginahanglan para sa ilahang online class, o di ba ka mag-Mobile Legends lang, say, di ba? Sakto kayo, no? Nya, Lola, nahibalaan na mo no nga usa ka host dinhi sa to ang Dakbayan. Pwede ba may makadungog sa imong sample intro o pag-welcome isip host sa usa ka event? So usually ang ani akong intro sa ino, maayong buntag Dakbayan sa Cagayan de Oro, aniya na pod sa inyo tubangan ang pinakagwapa nga lola sa kahanginan og sa entablado, Lola Quintilla, Miss Cagayan 1932. Nga na ang mga entrance na mo, say. Sample lang to siya. Lola, paunsa po nimo na-discover imong talent isip usa ka komedyante? So, sa una, say, sa high school pa lang ko, no, I was a part of a theater company here in Cagayan de Oro City. So, at that time, ginakuha ko nila nga host, pero nabantayan nako nga pag seryoso kaayo akong hosting, murag dili kayo engage ang mga audiences. So, nagsugod ko og binuang-binuang, joke-joke sa audience, interaction nako sa ilaha, until sa nakita nako nga, uy, mas effective siya. Murag mas mapag-abot nako akong information kung apilan nako og binuang, apilan nako gamay nga humor. So dito siya nag-start sa nga na-realize nako nga naman pagka-funny nga person, kay dugay-dugay nako na-realize kay murag sa elementary ko seryoso kay ko. Pag-abot nako og high school, murag dito ni gawas ang ako ang creativity kung baga ba kay sumhan magko maminaw anang magstorya sa imong atubangan say oy nga murag gyud taon-taon galitan niya. So karon di apilan ako siya joke na-realize ako say nga oy tsada man di ay nice siya nga way kay para makuha nimo ang attention sa audience. So dito nag-start sa high school ko until sa na-master na ko siya sa college ko, sa among school, sa Xavier University here sa Cagayan de Oro. Ako permi ginakuha nga host. Then na-realize na ako nga gibansagan ako nila og comedy queen ng Cagayan de Oro dito sa Xavier University. Kasi ko nga, funny yun ay siguro ko. So, dito siya nag-start, say. Lola, isip host comedian, kinahanglan ba nga matalas jud ang imong pag-iisip nga makahuna-huna og impromptu comical skit o joke while performing on stage? So isa sab ni sa kuansay no sa talent gyud sa mga komedyante, wala ko'y komedyante na ilhansay nga dili kaayo ing ana ka bright. Tanan gyud siguro mi bright kay nga no, we have to react accordingly man dapat insigida kung unsa imong makita sa audience, unsa istorya sa audience, unsa ilang movement, unsa ilang sanina, ilang naong, dapat makahunaw ka at the back of your mind nga kani siya nga part dapat imo ni siyang iingon. Wala pa lang na nahitabo usay nga mga panghitabo dapat na ana sa imong mind na foresee na nimo nga mo ni dagan sa inyong show, mo ni dagan sa imong activity para dili boring. So para sa ako it takes a great mindset to be a comedian. Kay kung dili ka ing ana ka bright, dili ka ing ana ka funny. Most of the friends that I know are very witty and diya nila nakuha ilang intelligence. Lola, isip comedian, tanaw sa mga tao no nga happy person kaayo ka kay lagi ikaw nagahatag og kalipay sa mga audience. Pero in times nga do na pud kay personal nga pinagdadaanan, ginaunsa nimo pag-manage ang imuhang performance? So naagid may saying kami mga comedian say no nga every problem leave it at the door of your house. So pagawas nimo ana say you are no longer problematic bisan pa siguro og namatay na imong iring or imong iro, pag abot nimo sa stage say dapat maulag gyud gyapon nga energy imong gihatag kay ngano ang imong audience say they are paying you because they want to have a good time.
So kung dili nimo na mahatag sa ilaha, you are not a good performer, you are not a good host, you are not a good comedian. Dapat ka na sa imo ibutang sa imong mind nga before ka mo intra ani among trabaho, you have to compartmentalize your feelings. You have to know kung kanus amang galing ka muhilak, kanus ka mo katawa, because everything, every minute is part of a performance. So pwede na after din say muhilak na din ka dito sa backstage kay dako kay mong problema sa kalibutan. Pero you know what, Sai, a little bit of info lang, Sai, kami mga comedian, kami ang mga loneliest people. No, kami ang mga tao nga medyo dili kami ingana ka-happy sa mong personal life, pero pag abot sa stage dili igid na nimo mapansin. Ingana mi ka mga powerful mang perform. Daghang kay salamat Lola ug padayon sa imong paghatag og inspirasyon ug kalingawan sa katawhan. Amping pirme. Daghang salamat kay Sai. Take care everyone. Take care sa GMA. Thank you very much. Kini ang At Home with GMA Regional TV.